mga kasap, mayong buntag sa atong tanan, kabusugado na hat. Kamusta ang tanan? So mga kasap, mayong sa sa buntag no, sayo-sayo ta gamata karon, sayo ta naka pagandam kay natay biyahe sayo karon no. Og tara, tanaw na tong atong inununan nga tamban. Medyo ngit-ngit pa kayo ang kapaligiran. Oh, hayag pud siya. Ara no. Ano itong pamahaw, na kape, na saging. Dira. Napay para usahan sa gabi. Kain lang. Oh, tarlak. Muram kog nabukog. Bukog siguro ko. Ayun. So ayan, maksap. Kumanataw kao no.